So for today video guys, good morning day no. So sa hindi pa ako magkuha ng content, magtagalog pala ako. So galagala pa ako sa labas namin. Okay. Magalagala ko kay ang lakas ng hangin. So kuandra ko. Saksak sinagol ni English, Tagalog o Bisaya. Okay. Magalagala pa ako sa labas namin. Kasi ang hangin naman lakas ang hangin dito sa aming bukid. Wala na pugpong yung balas. Bago pa lang ako nagwalis, pero ang dami ng dahon-dahon kasi ang lakas ng hangin. O itong mga bata nagdula-dula. So ngayon kakain kami ni Mamang sa kuan unsa ngalan ni Mang? Unsa ba yung ngalan niya? Nya kay gahi man eh. Dahil dugay kahurot. Magmukbang mo dyan sa kuam. Dugay kahurot guys kay tungod sa kagahi nga kuan pag kaban ni asid saron nga ang kagahi man. Ano mo ni? Original. Imong ipon mangdi anak ako no. Nga, daot ako ni pun mo ilan yan. Ha? Dara ko. Ako. Kakaong nila. Hindi may kaong sarap makabuk na dara. Ipaibot gani na ako no karon 29 kay na ay handog gani da ila unab ya. Ay nagulo jay. Ay nagchat pa to. Pangayo sa dito. Mag-disab din lang ka ang. Lamit tayo. Dagang kayo mo. Sa mga naurot sa. Tutak-tatak. Ay mo anina pa. Ganina rin ako tulog ka buko. Pil dito sa mga bata kay. Ang bata may ito mag-ipon. Ang kitang mga maas. Pwede anong tago-tago man kayo na. Hi guys. Hi guys. Yeah. Mamang dulce mo lang, Mama. Saka na kinsin lang. Ano, Ma'am? Ba't pa magkuhan ka sa langka, Mang? Ngayon, mag-GM ka. Mag-isa? May lagi. Ikaw, Ma'am? Ito. Ha? Hindi. Lami manadyo ka ng bitaw na inom-inom di. Agutot-aguton. Bawala ka. Huwag kagwanta ka. Bay ka. Lara! Mindanao! Mindanao! Init yung syuda. Ang kagayan eh. Dalaan! Dalaan! Mindanao! Gahit ayaw. Buta sa inyo. Oriental.
Orientar. Nara, orientar. Naman ka na madama. Dugay sa urot. Ito pa. Dami. Si murag si taron dida. Si Daron humok ko si Daron. Ang Dami ka na. si Kintik. Hindi. Ito pa. Hindi. Kami natin mong ginamit. Nagkakman mo muna do. Yan na. So karon hahay. So ngayon punta ko doon sa albularyo. Kasi may headache ako at saka masakit yung ulo ko. So sabay kuan na lang tawal magpatawal ko ug magpahilot pud ko. Ako na raman jud ni isaksak sa nagol kay Diyos ko. Hindi ko lahat Tagalog na kamao ko. So saksak sinagol. Saksak sinagol lang ni nako mamahal sa katong nag comment na ipatagalog ko, so isaksak sinagol lang din ako. So, malapit naman sa aming bahay. Magbaktas lang tayo papunta sa Manambalay. Naku kay hapon na. Malapit rapod ni ilan ni ng balay kay Mother Earth. May sakit yung ulo na ko pila naka adlaw. Manang wa ko nagkuhag. Wa pa ko naka-upload. Wa ko'y content niya ang cellphone pud nako. Dili pud ni makuanan. Dili pud ni saro na Dili mapunduhan ba. Okay. Storage siya. Laki ko sapa marami. Kasinhanlan. Video ko diretso din upload iris muna. Okay. Kung lagi pohon kasyaan ko makapalit lagi hapon ko sa cellphone. Kaya kung ano din cellphone guys. Ayun siguro tao anak. Sagbutan. Ako nagkian. Dugay na kay ko nanlaktod ra ko kay duol ra. Wa na ko nag-agi sa dalan. Kay nagpangas ani Wa na. Ito na yung patambalan. Bata nga. Hindi dala sa hospital. Pero may waswas. Ang lahat? Di na, nung sa doktor na, waswas ang bata. Pa-repair ko. Mamay si Auntie. Ang manambalay na diri sa Mapua na mga giitan. Ang sayo mo Santos na San Vicente na. Patro.
Unya karon kay huma naman ko guys. So muadto nako. Napod si auntie nga siya ang naghilot nako siyang tagiya sa kapilya. Kani ang kapilya guys, kuan pa ni siya kahoy. Nya sa katong nagpatambal niya nga kanang naulian so dinhi niya nagikuan sa simbahan. Di si auntie. Nya ti adto na ko te, salamat te. Dani na pagtagagis kasagbutan. Naa de dani agianan te? Ilang ito dana ilang ito ano? Asa? Dana ilang ito ya ba? Dani day walay agianan dani? Oh, nagbutan na yun. Sag uda. Yan kapilya. Yan simentado na. Na ante, salamat eh. Okay. Pa-repair sa tan. Ma-upload siguro ko pero onja na. Wala ko sa kuwan na. Lain akong paminaw. Pauwi na ako doon sa albularyo. Uy, ang pita naman. Dito. Okay. Labad jud akong ulo. Panuhot di ay. Kato siya nga gipatambalan nako. Iladod jamo to sa amo ang baryo. Kato ang kapilya niya. San Vicente to ang ihang katong iyang kuan Santos. Ang kapilyan niya sa nagsugod siya kana ra ang kahoy. Dawatanan lang sa mga pasyente niya. Karon nahalublak na. Kay ang katong naulian niya nga kanang gikan na nagpa-doktor, unya wala na uli sa doktor, unya nagpailin-ilin na lang anha na pug binisaya ay nagpaalbularyo ba naulian sa iya so nagdonate sa para pang kapilya. Munang iyang kapilya na simento na. Uy, Ginoo ko. Gigong ko ako sa Tagalog. Pasensya na ang nag-request sa akin na ipatagalog ko. So, gi-practice ko pa yan. So, ngayon, uuwi na ako. O, ang sagbot kay dinhi ko ni agi nanlaktod ko. Wala ko sa dalan kay layo jamo dito. So dinhi ko naglaktod-laktod. Ako ra isa kay ang mga bata na nga tulog. Hindi ako ra. So munang wala pa ko i-upload. So shout out sa katong nakaka-subscribe nako. Thank you so much. Sa katong wala pa, baka naman mabisita ninyo ang akong house, JJ Vlog. Please follow. Thank you so much. Uy, Ginoo ko, gahuna-una kung sa ako istorya, Tagalog. Ipaningot, guguman og hilot na ko. Panuha to siguro to. Gugtok-ugtok, ito kong ulo. Inom na nakog tambal, nawala. So karon gikan ko nagpahilot. So, mga piko. Mga pita guys. Ano tiki?
Peke. Peke. Nagapon si Rina danakol. Ha? Nagapon si Rina. Na. Peke. Poke. Bake. Happy to pista ka Bulacan no. Oh. Martis. Lulis Martis. Karon danay. Hmm. Papatungo gani karon ng kuan. Nakuha ninyo bagol kol? Ha? Nakuha ninyo bagol? Man? Bagi ako. Muna ugma na kay bangon na ko. Hmm. Wat ko gani na bangon mo man. Ni. Mupa man to nagpanga si Kuan. Si Bantok na. Ya. So hanggang dito na lang ang pinto nako. So daghan salamat. God bless sa tong tanan o bye-bye.